Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako yamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron ninyo ako iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Simba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo, nagdari kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa
Espiritu Santo, inasalaya sa Diyos Amahan. Amen, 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 magampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawhan, ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom, ug paghigugma. Ug himuan kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginutlo gikan sa basahon sa Genesis. Ang Ginoo mipakita kang Abraham didto sa sagradong mga kahoy ni Nimri. Naglingkod si Abraham sa pultahan sa iyang tulda sa udtong tutok sa dihang mikalit pagtunga ang tulo ka tawo nga nagbarog didto. Sa pagkakita niya kanila, midagan siya aron pagtagbo sa mga tao, og mihapa siya sa yuta, og miingon, Sir, andam ako sa pag-alagad kaninyo. Busa, hapit in town kamo sa akong balay. Ako inyong ulipon. Tuguti nga magpakuha akog tubig aron makahimasa kamo ug makapahulay unya kamo dinhi ubos ni ining kahoy. Magkuha akog pagkaon aron mabaskog kamo ug makapadayon sa inyong panaw. Andam ako pag-alagad kaninyo sanglit mianhi man kamo sa akong balay. Sila mitubag, kun mao kana, buhata ang imong giingon. Midali si Abraham pagsulod sa tulda o giingnan niya si Sarah. Pagkuhag usa ka sako sa imong labing maayong harina o paglutog pan. Dalia kini paghimo. Unya midagan si Abraham ngadto sa kahayupan og nagpili siyag nating nga baka nga tambok og humok pa og gihatag niya kini sa iyang ulipon. Gidali usab kini paghikay sa ulipon. Unya nagkuha si Abraham og kisiyo, labas nga gatas og karne og gidulot niya kini sa mga tao. Samtang nagkaon sila, nagbarog siya, duol kanila, ubos sa kahoy. Unya nangutana sila kaniya, hain man ang imong asawa nga si Sarah. Anaa sa sulod sa tulda, mitubag siya. Ang usa kanila miingon, isaad ko kanimo nga ang imong asawa nga si Sarah manganak og lalaki iniglabay sa 9 ka bulan og nga mubalik ako inigabot ni anang panahona. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Ang maghimo sa katarong,
magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Siya nga nagalakaw nga walay sala, ug nagabuhat sa matarong, nga nagahuna-huna sa kamatuuran diha sa iyang kasing-kasing. Ug wala magasultig tautan sa iyang tila. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Siya nga wala magdagmal sa iyang isikatawo, ni magmahay batok sa iyang silingan. Pinaagi kaniya ang dautan gitamay, samtang nagpasidungog siya kanila nga mahatlukon sa Ginoo. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Siya nga wala magpatanto ug hilabihan sa iyang sapi, ug mudawat ug suborno batok sa walay sala. Siya nga nagapuhat nining mga butanga, dili kayod masamok. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Tinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Ug karon gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. Kay pinaagi sa akong mga giantos, nakatabang ako paghingpit sa wala pa matapos nga mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Gihimo ako sa Dios nga sulugoon sa simbahan o gitugyan niya kanako kining buhata alang sa inyong kaayuhan. Kining buhata mao ang pagsangyaw sa hingpit sa iyang mensahe nga gihatag niya kaniadto apan gibutyag niya karon ngadto sa iyang katawhan. Kay ang laraw sa Dios mao nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyang bahandianon ug mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Og ang tinago mao nga si Kristo anaa kaninyo nga nagapasabot nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Busa gisangyaw namo si Kristo ngadto sa tanang mga tao. Gipahimangnuan o gitudloan namo ang tanan. Ginamit ang tanan namong kaalam aron pagdala sa tagsa-tagsa ngadto sa Dios. Ingon
nga hingkod nga tao nga nahiusa kang Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinunan, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babay nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. Maigsuon siyang babay nga ginganlag Maria nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa daghan niyang buluhaton. Pusa miduol siya ug miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako. Ang Ginoo mitubag kaniya, ay kanimo Marta, naguol og nahingawa ka sa daghang mga butang nga unta usara man ang ikinahanglan. Nakapuliki si Maria sa labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Kita mga Pilipino no, na ilhan man ta sa atong pagka maabi-abihon, no? Nabibitaw labi na ka ng pista sa Bohol, no? Murag bisag asa ka abi-abihon gyud ka, no? Bisag wa ka mailhi pakanon gyud ka, no? Labi ng mga kanang sanana dunay mga okasyon, no? Pista, birthday, maabi-abihon kayo ta, no? Nga sa atong pagka-abi-abihon, magdasa gyud tag mga bisita nga way labot kay sigurado naman ta nga abi-abihon gyud na siya. Nindot biya ni siya nga kinaiya, no? Kay bati pod og mawa na ni siya, no? Kana bitang mga tourist destinations, no? Ang mga precious palitonon di gyud maabi-abihon o perting mahala. Dayo ri gyud, no? Kanindot balang unta og hasta unta ang mga negosyante maabi-abihon gihapon, no? Sa mga pagbasa ron, doon ay mga lain-laing pamaagi sa pag-abi-abi, no? To welcome, no? Sa unang pagbasa, si Abraham nakamatngon nga doon ay tulo ka mga langyaw, no? Mga dili taga-dinha, no? Iyang gidapit, no? Iyang yung gisugat. Wa sa maghuwat nga manuktok, kundi iyang yung gisugat, iyang giabi-abi, no? Iyang giingnan si Sarah nga pagluto og pag-andam og makaon para kanila, no? Welcoming kay si Abraham nga ang iyang pagka maabi-abihon nakapabulahan niya. Kaya iya nang giabi-abi mga mensahero sa Dios, no? Dili lang ni any stranger. Yanindot kayo ang bunga, no? Kay ang pag-abi-abi niya sa maong mga estranghero nahimo nga katumanan sa saad sa Dios ngadto kaniya. Kay mao man ni hinungdan nga napanalanginan si Sarah aron siya makabaton og anak. Murang atong makatunan nga ang pagka-maabi-abihon magsugod sa pagka matinagaron, no? Kana bitong imong initiative, ikaw mismo mo'y
mo tagad bisag dili pa ka hagdon nga tagda ko, no? Si Abraham mismo ang naningkamot. Dili wa niya gisugo siyang sulugoon. Ug nga ang Dios muduaw di ay kanato sa mga pamaagi nga wa nato damha. Sa tupa ang Ginoo di ay dili kinahanglan nga magpahibalo sa pag-anhi, no? Mahimo siya nga muanhi, muduaw nato sa mga ordinaryo nga mga hitabo sa itong kinabuhi. Ug ato makatunan nga ang pagserbisyo nga may gugma, no? Sama sa gibuhat ni Abraham, mahimong tinubdan sa panalangin. Kaya diha siyang pakikita, no, sa mga mensahero sa Dios, natuman ang saad sa Dios kaniya nga sila makabaton og anak. Kung kita di ay mutabang sa uban, bisan basin makakita kita ug makadawat sa Ginoo diha sa panagway sa uban nga tao, no? So we welcome God in our neighbor. Muni ang mensahe sa pagbasa gikan sa unang pagbasa, no, sa kasinatian ni Abraham. Si Maria ug si Marta miabi-abi ni Jesus, no? Ini silang duha mga igsuon ni sila ni Lazarus, no? Si Marta miabi-abi ni Jesus sa pamaagi nga naandan, no? Kana bitaw duna kay bisita, duna kay mga ritual, no? Naaga ni pista, imo ginapakano nimong bisita, no? Manggawas tong mga plato o kutsara nga nanimaho ng naptalina. Kay atong abi-abihon atong bisita, no? Kaya pahigayon bitaw sa una sa kanhiay na kong parokya, nahibugo nga wa may nanimba, no? Nagiingnan ko sa mga nanimba, nag-anda magud sila sa imong ipanihapon, Padre. Kumuna ni karon, may pananihapon lang tagdaan, gadungan ta, una ta magmisa. No, mas importante pa na yung panihapon. No? Kanang kanihapon, inyong ipakaon, sa paling kolesterol, magyapon na, no? Kas kayong tambal, no? Una nga, kung atong tanawon, ang atong pamaagi usahay sa pag-abi-abi, suma sa mga ritual nga atong naandan. Muni nabisihan ni Marta. Muna nga iyang ibadlong si Maria, iyang gisugo pa niya iyang bisita. Oy, sir, badlong nga rin na akong manghod kay wala ko tabangi diya sa imong pag-abi-abi kanimo. Kung sa may gitubag ni Jesus, si Marta nakapili sa mas maayong bahin, no? Unsa man di ay ang pag-abi-abi, no? Pagbuhat ba sa mga ritual nga kasagarang gibuhat o ang pagpaminaw sa panginahanglan sa imong bisita? Tingali daghan ninyo nakasuway sa una, bitaw ka nang na mamista mo, bisita mo, dagaan lang mong album, daghan kayo niya, pasagda mo, kaya nagluto palaging ipakaon, no? Wa pa man sa grab sa una, no? Pero kung ang pag-abi-abi unta, pag-atiman sa presensya sa bisita, nahirapon, no? Muna nga, unsa man tuyo sa pag-duaw ni Jesus kang Marta ug ni Maria. Kung nagkaamgo unta sila, dili unta mapasagdan ang bisita. Muna nga, ningon si Jesus, si Maria nakapili sa mas maayong bahin. Kaya miduaw si Jesus dito, aron siya mo dala sa mensahe gikan sa amahan, no? So, ang pagpaminaw ni Maria, maoy tuyo ni Jesus. Nung nga unta, paminawon siya, kay ang nagdala o gasa sa maong mga magsuon, mauman ang bisita, no? So, sama sa nitabo ni Abraham, no? Si Abraham maoy host, no? Pero kung buto naon-naon, inay siya maoy naghatag o gasa sa iyang bisita. Ang bisita mo'y mas naghatag o dakong gasa kaniya. Mausab ang kahimtang ni Jesus. Nagtuo si Marta nga siya kinahanglang muhatag og gasa pinagi sa pagpakaon sa ang bisita apan mas dako ang gasa ni Jesus nga iyang dala ngadto sa maong panimalay. Si Maria ang nakadawat sa maong gasa. Muni ang iyang pagpaminaw ni Jesus, no? Una nga kung atong buto na hunaon, no, diha sa atong pag-welcome
sa Dios sa atong kinabuhi, ang mas maayo nga bahin di ay, no? The better part mao ang pagpaminaw sa Ginoo, dili ang pagserbisyo kaniya. E kung mamaminaw ta niya, ang mensahe tataw kayo, serbisyuhan o alagaran nato ang atong isikaingon. No? Kung saan ito yung pag-translate, no? Kana bitawng gusto tang maduol sa Ginoo, daghan kita mga nubinahan, bitaw, bisag wa na ta kasabot, ganahan kita Latin, kaya nga murag magic ba? Pero wag kita nasabtan, bisag usa, sayop gani pagka-pronounce, no? Muna nga kung buto naon ang pagpakigsuod sa Ginoo day pagpaminaw sa iyang pulong o pagpamalandong niini, no? Mo man ay ato una ba nga ang pag-alagad sa Dios pinagis pagluhod-luhod gikan dito sa tubangan padung diri igo na bahala kini pauli nato sa tuwa wa tay silingan. Pagka anugon sa kubal sa tong tuhod o di ra gyapon ta malangit kaya man tayo silingan, no? Una nga, mas importante ang relationship sa Diyos, no? Ang pag-ila, nga ang bisita o sa Ginoo, o ang importante mao nga ang presensya sa Diyos mao'y atong dawaton nga gasagi kaniya. Uni sa ang leksyon nga gitudlo kanato ni Maria. Sa ikaduhang pagbasa, lahi po ang pag-abi-abi ni San Pablo sa Diyos, no? Iyan nagipaagi sa pag-welcome o sa pagdawat sa mga pag-antos nga iyang giagian, no? Nga iyang mga pag-antos kahigayunan ni siya nga makaambit siya sa pag-antos ni Jesus, no? Kaya lagi para niya ang pagtampo niya, no? Ang pagpakighiusa niya sa mga pag-antos ni Jesus, mao'y kahigayunan nga iyang madala ang presensya ni Jesus ngadto sa mga nag-antos usab, no? Kaya ang pag-antos gud nga mas makahuluganon kanang mag-antos ka alang sa kaayuhan sa uban, no? Dili nang nag-antos ka sa sakit kay ang imong sakit bunga ra pod sa imong bisyo. Di maguna pag-antos ni Jesus, no? Nakaamong hinugag ubang tao kay gaantos tungod nimo, no? Kay magbagulbol magay masakiton, yaw-yaw diha kay sakit kay ang ipamati nga imong nang tiniyuan, no? Nila pa your foolishness go home to your body, no? Di man na good makapalipay sa uman, no? Muna miingon si San Pablo, malipay ako sa akong mga pag-antos alang kaninyo o sa akong lawas ako nagapuno sa kulang nga mga kasakit ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang simbahan, no? Paman magpasabot nga nagkuwang si Jesus, kundili si San Pablo misanong o sa misyon kay kulang ang pag-antos ni Jesus kundili ni mamunga diha sa tong willingness sa pag-antos alang sa uban, no? Una kung atong tuhogon ang tulo ka pagbasa, atong makatunan nga si Abraham nagtudlo sa pagka maabi-abihon pinaagi sa pagserbisyo sa walay pagpili labi na sa mga langyaw. Si Maria nagpahinumdum nato nga ang importante di ay na pag-abi-abi sa Dios anaa diha sa pagpaminaw sa iyang pulong. Ug nga si San Pablo nag-awhag ka nato sa pagpasaan sa kasakit sa Ginoo. Uban sa Ginoo alang sa uban aron kita maka-abi-abi sa Dios niya sa atong kinabuhi. Kini mao ang tulo ka paagi sa pagdawat sa Ginoo. Pinagi sa mga bisita, sa pulong ug diha sa pag-ambit sa iyang kalisod. Ang utana ta sa atong kagalingon, nakahatag ba ka ta og panahon nga maminaw sa Ginoo sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, no? Unsa may atong mga pag-ampo, kita lay mo sultis Ginoo unsa iyang buhaton o mangutanan ta sa Ginoo unsa kahay angay na kong buhaton. Mangutanan ta sa atong kaugalingon, nagserbisyo ba ka kita uban sa kalipay ug kahinangop sama ni Abraham? O ikatulo, gidawat baka nato ang pagsulay isip bahin sa atong pakigambit sa misyon ni Kristo. Mga igsuon ang Ginoo kanunay nga nagaduaw kanato diha sa atong kinabuhi. Isip usa ka bisita diha sa iyang pulong labi na sa santos nga misa ug diha sa mga kasakit
nga adlaw-adlaw nato nga gisagubang. Apan kinsa ka ang musugad kaniya, kinsa ka ang maminaw, kinsa ka ang mubati sa iyang presensya diya sa mga kasakit. Kay og maglisod ra bata atong initial reaction magbagulbol. Muna nga manghinaot nga hatagan ta sa grasya nga mahisama kita ni Abraham, ni Maria ug San Pablo nga mupili sa labing maayo nga bahin aron ining sugat nato niya makaingon si Jesus nga walay makakuha niini gikan kaninyo. Hinaot pa unta. Manindog palihog ug karon antong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, anak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Anak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya ang tao gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulo nga adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Isip mga bahin sa lawas ni Kristo, itawag kita sa paghigugmaay ug pag-alagaray sa usag-usa. Busa mo dangop kita ngadto sa Amahan, dala ang atong mga pag-ampo alang sa atong kaugalingon ug alang sa tibuok kalibutan. Moingon kita, Amahan, dungga ang among pangamuyo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, dinasig sa Espiritu Santo, maalamong magdumala sa katawhan sa Dios. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanan nga nagdumala sa atong kalibutan, makakaton sa tiningop nga pagpamuhat, sa ingon makabot ang kalinaw, ang tingusbawan, ug ang hostisya. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga sila kansang kinabuhi na puno sa kasamok, sa kahadlok ug sa kabalaka, makapahulay diha sa mahilom nga presensya sa Dios. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanan nga may balatian sa lawas, sa pangisip o sa espiritu, makaamgo og makasinati sa kalinaw og sa kahupayan sa gugma ni Kristo. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamomot. Mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga matuohong na nag-una ka nato, magantihan na sa pahulayng dayon didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Ginoo, uban kang Abraham o Sara,
Halapad namong gibuksan ang among mga kasing-kasing sa pag-alagad kanimo. Ang among mga pag-ampo karong adlaw magpunting unta sa among kinabuhi nga sa imong anak si Hesukristo nga Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang atong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan magkakagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo niining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya magdala unta og dugang kaluwatsan alang kanamong tanan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug mantarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao dinhi sa kalibutan, dili lamang kay ihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundi dili usab ipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Jesus maoy imong gasa kanamo ug maoy unang bunga sa ani nga umaabot sa among pagsalig sa Pasko diha sa langit. Ug sa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayon ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, ang lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo,
Mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o o tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawat sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among apostolikanong administrador ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw daygon ug amo ikaw himayaon, pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Ihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, ang tod sa kahangturan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang napaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Amen.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangtunan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita ta ang paginigsunay. Cordero sa Diyos, nga nagawagdang sa sala sa kalibutan, kaluhoy kami. Kaluhoy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawagdang sa sala sa kalibutan, kaluhoy kami. Atagi kami sa Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Panipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo, maghatag unta kanamo og mag-ong kanasig. Ingon man magdala unta kanamo og mag-ong kinabuhi niya kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod alang sa mga paybalo. Mayong buntag sa tanan. Ang atong second collection karon alang sa repair o maintenance sa atong simbahan. Salamat sa inyong pagsuporta. Mga pasalamat sa ngalan sa atong talahurong Arsobispo sa Sugbo, His Excellency Most Reverend Jose S. Palma, ang team of pastors, ang Parish Pastoral Council, o ang Project Finance Committee dinhi sa atong parokya sa Cathedral. Nagpasalamat kaninyong tanan sa inyong makanunayong pagsuporta, ilabi na ngadto sa tanang mga benefactors, sponsors, o ngadto usab sa atong mga volunteers o liturgical ministers. Linain usab nga pasalamat ngadto nila ni Mr. and Mrs. Calvin and Jessica Discaya, ang atong mga hermano o hermana mayores nening tuiga. Kanila usab ni Mr. Alex Mendoza Texon, Mr. Calixto and Miguel Ayu and family, Mrs. Cynthia Chani and Mr. Jack Rintuza, Mrs. Peblia Alfaro, Mrs. Joan Castillo and family, Mr. and Mrs. June and Araceli Llanos, Engineer Eduardo, Ma'am Mary Ann Cabigas, Mr. Teodolfo, Mrs. Rosalia Guido, Mrs. Rosita Ong, Mr. Elizar and Teresita Alianek, og Mr. Marlon og Mrs. Geraldine Oyangorin. Sa atong flower sponsors nga sila si Engineer Cyrus and Jessica Otadoy and family, ug sa atong flower decorators nga sila si Mr. Mike Pugoy ug mga kaubanan. Mga pahibalo. Una, karong Hulyo 26, Sabado, mao ang Parish Couples Day, ug Hulyo 27, Domingo, mao ang 5th World Day for Grandparents and the Elderly. Pasidunggan nato ang atong mga magtiayon ug ang atong mga lolo ug lola nining mga adlawa. Ug kon mahimo, sa sunod Domingo, iuban ninyo ang inyong mga lolo ug lola sa Santos nga misa aron mahatagan og linain nga panalangin. Ikaduha, isip pagpasidungog sa fiesta sa Dios Amahan,
Ang Misa Novena magsugod karong Hulyo 27, Domingo sa alas 8 sa buntag. Sa Lunes hangtod Biyernes, ang Misa Novena anhi sa alas 10 sa buntag. O kung Sabado, anhi sa alas 9 sa buntag. Ikatulo, sayod kita nga ang Santo Papa, Pope Leo XIV, nagtudlo og bag-ong arsobispo sa Sugbo, si Most Reverend Alberto Uy, nga obispo pa karon sa Diocese of Tagbilaran. Ang iyang canonical possession o installation wala pa mahibaloi. Apan karong Agosto 4, Lunes sa 1:30 sa hapon, adunay ipahigayon nga ordination sa pagkadiakono o sa pagkapari nga pagapanguluhan ni Most Reverend Alberto Uy. Gidapit kita mosaksi niini. Gikan sa Team of Pastors, daghan kaayong salamat o happy Sunday kaninyong tanan. Palihog panindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.